mo ako matod sa pulong, bisan sa kapakyasan, ipasaylo mo ako, O Diyos. Daigon ko ikaw, ibangga mo ako matod sa pulong, bisan sa kapakyasan, ipasaylo mo ako, O Diyos. Daigon ko ikaw, pagasimbaon o kalagaran ko ikaw. Sana sa pangalan mo ibayaw ko, labihan ang grasya mo, ikahatag ka na. Pagkasimbahon o kalagaran ko ikaw. Ibangga mo ako matod sa pulong, bisan sa kapakyasan, ipasaylo mo ako, O Diyos. Daigon ko ikaw, pagkasimbahon o kalagaran ko ikaw. Sana sa pangalan mo ibayaw ko, labihan ang grasya mo, ikahatag ka na. Pagkasimbahon o kalagaran ko ikaw, pagkasimbahon o kalagaran ko ikaw. Sana sa pangalan mo ibayaw ko, labihan ang grasya mo, ikahatag ka na. Pagkasimbahon o kalagaran ko ikaw, pagkasimbahon o kalagaran ko ikaw. Yes, Lord God. Salamat Ginoong Dios sa imong pagpangga kanamo. Salamat Ginoo sa imong pagiya ug pagproteksyon Ginoo sa amo ang kinabuhi matag adlaw Ginoong Dios. Lord, we give thanks to you Lord God. Ining kabuntagon imo na usab kami nga gihatagan og lain nga opportunity Ginoong Dios nga nakamata kami amahan uban ang imong grasya ug panalangin Ginoong Dios. Salamat Ginoo nga imo kami nga giubanan, gigiyahan Ginoo sa tanan nga mga hagit sa among kinabuhi Lord God. Gatuo kami Ginoong Dios nga ang tanan nga amo ang nagian, nga ang tanan nga among nasinati Ginoong Dios, dili kani failure Father God, dili kani fail Father God, but Lord, this is the lesson Lord God nga maga-grow, nga maga-continue, magapadayon kami sa among pagduol nga kanimo Ginoong Dios. Lord, sa amo ang pagtuon karon Ginoong Dios, mao kini ang pamaagi nga diin amo ikaw nga maila-ila pag maayo Ginoong Dios, amo nga masabtan ang imong tinuod nga gugma, ang imong mga pulong Ginoong Dios, magaduol kami kanimo uban sa pagfocus sa among kaugalingon amahan nga sinati namo Ginoo ang Ginoo nga kaalam Lord God. Lord, salamat walay amo dinhi ini kalibutan kun dili kanimo ang tanan Ginoo. Salamat Lord, ikaw maga-bless sa mga kaigsuonan nga nagatapok Ginoo aron sa pagpaminaw sa imong mga pulong. Lord, all glory and honor belong to you Father God, in Jesus name. Amen. Amen. Mayong buntag sa tanan, dapit sa kautuhon. So dalaygon ang Ginoo sa padayon natong pagtuon sa iyang mga pulong. Sa una, siguro dili na ko malimdang taghataghan ng siguro sila katuig na milabay na ay mga higayon sa kinabuhi nga grabe gyud kalisod no. Ay mga kita siguro tanan na ay mga higayon instances nga
kanabang pamati nato nata sa situation nga lisod jud kaayo. But karon makita nato nga naay pudi ay experience nga grabe pud kalisod sa Old Testament nga diin makakuha tag pagtulunan sa iyang kinabuhi. Sumutan ako sa inyo ha. Naabay kalisod nga inyong na experience nga kumati niyo sa inyong kaugalingon nga murag di na gyud ako ni kaya. Naabay mga have you ever tried no? Makaingas yung kaugalingon not only sa financial nga bahin but daghan pang mga sitwasyon nga makaingas yung kaugalingon na di na gyud ako ni kaya. Pero until now napaka. Naabay mga sitwasyon ana. Na ano makaingon ka nga di na nako kaya pero karon naa pa ka abot pa sabot. It is good no, it is good nga modahay sa Ginoo tungod sa iyang pagkamaayo. Sa walay pag dugay mga kaigsuonan dadon mo nako sa Book of Habakuk din makuha nato ang atong pagatun-an karon. Habakuk kapitulo 3 mga kaigsuonan bersikulo 17 hangtod sa 19. So tulo ka bersikulo lang atong tun-an ron sa mubong panahon. Habakuk kapitulo 3 17 hangtod sa 19. Nani nakakita? Santas. Sige, palihog ko. 17. Bisan pagdili na mamulap ang igira o mamunga ang mga paras o ang mga olibo. Bisan pag wala na'y maaning abot sa kaumahan o mga matay na ang kahiyupan o wala na'y sulod ang ilang mga puyanan. 18. Magmaya gihapon ako kay ang Ginoo nga Dios maumay akong manululas. 19. Ang Ginoong Dios mao'y akong kaligon, himo niyang lagsik ang akong mga tiil sama sa liil sa lagsaw. O gipalakaw ako niya diha sa kabungkuran. Okay. So, umana to sister. Salamat sa pagbasa no ang Ginoo magapanalangin. Parenta mga kaigsuonan. Naipangutana din hinga tong tubagon kung ang karuhay sa kinabuhi o karuhay sa kinabuhi mo samot pagkaruhay. Simple ra nato mo padayon sa Ginoo. Kay kung karuhay sa kinabuhi man, no, di ba? Kining sunod nga pangutana. Sa dihang ang kawad-on mo samot pagkawala, kaya pa ba natong magpabilin diha sa Ginoo? Amen. No? Ay may yung siguro lisod, napoy may yung amen. So, doon ay mga situation sa kinabuhi nga ultimo makaingon ka sa imong kaugalingon nga ikaw di na ka bless. Usahay lisod ka madasig sa ubang tao kay ultimo imong kaugalingon di nakakabalong mo dasig. Mo na pinakalisod ang panahon. Sitwasyon, dili ni kayang operahan sa doktor bisan pag moadto ka dito sa ospital, dili kayang operahan sa doktor, tambangan ka sa doktor nga dili na ka magsukad karon, dili na ka magproblema. Bisan unsa na sila ka espesyalista, walay kayang tambal nga buhaton nila para sa tuwa. Tanging ang pagkahibulungan o pagkagamahanan sa Ginoo. Kabantay mo ni adto mig ospital. Nay one time dito ni ingon ang doktor. Kuyog sa mga kaubanan ko ng check up, nadungog na akong gisulti. Kuan gyud ni ampo gyud mo sa Ginoo. Imagine mo, sila espesyalista, kabalo sila kung sila nabuhaton, pero ang last point miingon sila nga pagampo gyud mo sa Ginoo. Sila nag-recommend o nag-acknowledge nga ang Ginoo, grabe kagamanan. Padayon ta mga kaigsuonan sa verse 17 ingon sa dinhi. Bisan og ang kahoyng igira dili mamulak. Naghulagway si prophet Habakuk this time nga grabe kalisod ang ilang natagamtaman, miabot ang kanihit, no? Kung kaabunda, sayon lang mo dayeg mo simba sa Ginoo. Pero ang kanihit, ang kawalad-on mo abot, lisod kaayong magpabilin nga magmatinud-anon sa Ginoo. Samot na og ang gihuna-huna nimong naa karon wala na. Imagine mo kanang naa karon wala na. Kanang gihuna-huna nimong gilauman nimo wala na. Mo ni ang kanihit nga punto nga akong gustong ipasabot. Na kanang pwede nimong mabuhat nga kapangitaan, kasolusyonan wala. Pero ang giingon ni Habakuk, bisan og ang kahoyng igira dili na mamulak. O walay bunga ang kaparasan, ang abot sa olibo makawang, ug ang kaumahan dili mohatag og pagkaon. Ang mga karnero puuhon gikan sa turil, bisan pag ang tanang mga kahayupan wala na. Mga matay ang kahayupan. Yung sa giingon niya, ug wala na kahayupan sulod sa mga kamalig. Ingon niya sa 18, apan bisan pa ni ana maglipay ako diha sa Ginoo. Utan ako unsa kay naangkon niya. Wala na angkon sa nga wala na to na angkon karon. Kay usahay kung moabot ang kanihit sa kinabuhi, dili ni siya pangasaba, di ni pagsulti sa inyo ha. O unsa tungod kay ngon ani nako pila mo kadungo. Kini siya usa ka hagit pagpahinumdum nato nga dili dapat babag ang kawad-on kalisod sa kinabuhi para mapadayon ta sa pag-alagad sa Ginoo. Kabalo kung kaya nato na. Di ta pasagdahan sa Ginoo. No? Dili ta pasagdahan sa Ginoo mga kaigsuonan. Dunay good news nga akong isulti sa inyo, adunay igsuon nato nga
dugay na ang ingon nga critical na kondisyon ang iyang sitwasyon sa iyang balatian sa una. Hangtod karon doon na lang pulo ka tuig buhi pa tungod sa pagkamaayo sa Ginoo. Dili kayang buhaton tanan sa kwarta. Pero adunay buhaton sila nga imposible bisan di sa magamit og kwarta. And that is ang iyahang pagkagamhanan. Padayon ta mga kaigsuonan. Unsa may kawad-on nga dili nimo gustong masinati nimo niya kung kana mo itugot sa Ginoo, unsa kay imong reaksyon? Unsay pagsulay nga dili nimo gusto, pero kung kana mo moabot, unsa kay imong isulti sa Ginoo? Namoy na hunahunan nga kalisod, kawad-on nga kana mo dili nimo gusto, pero kung moabot na siya, unsa imong isulti ni Lord? Kaya pa ba na natong sundugon siya nga maglipay ako sa Ginoo? Pastor, imo man may gitukaw nga ganina raman may nagbata. Ganina raman may nagbata, imo ko man ikon pakatulogon mi magbalik. Mo na siya ison tinuod. Hulagway na to kay kita nining panahon na karon ako mong sultihan. Pwede ta magatubang sa wala damhang mga pagsulay. Kana batang wala ka nag-expect pero kalit siya. Uy, hala, ano ba? Kalit mo abot ang pagsulay nga di mangutana og di magpahibalo pero unsaon na to? Balikan nato ng pangutana. Sa kay inyong buhaton na atay expect hinaut Lord di tali mahitabo sa kinabuhi kung moabot na siya unsa naman kay posibleng kuha na to. Ginoo ko. Dawato na lang ang tanan. Dawato ang tanan. Padayon ta makaigsunan na makuha na pagtuon sa ingon sa dinhi. Apan bisan pa ni ana maglipay ako diha sa Ginoo, maglipay ako diha sa Dios sa akong kaluwasan. Taliwala di ay sa bisan unsang kapait sa kinabuhi. Doon na tayo makuha pagtulunan, tulo ka pagtulunan karon atong makuha mga kaigsuonan. Pero padayon gid siyang nagalaom sa Ginoo. Sa verse 19 iyon siya, ang Dios, ang Ginoo maong akong kusog. Taliwala day sa kawad o nindot day pamation nga dili someone ang nag-ani mo nga nahimo kang makusganon dili na-motivate ka not because of someone. Dili tungod sa unsa man but na-motivate ka kani si Habakuk, na-motivate siya kay ang iyang pagbati ang kusog nga naa niya nagpabilin gikan sa Ginoo. Diba? Sumusugot mo sa dili, wala dili na ako dili na ako wala man po yung nagsulti nako pero nay mga higayon sa kinabuhi nga ultimo kita bisan magsuon dili ta magkasinamon. Nay mga higayon sa kinabuhi pero dili buot pasabot nga wala na ta nagigugma ay. Challenge lang na siya para mas mulig-on ang ato ang brotherhood. Relasyon sa usag-usa mas gusto nila ginatugutan mo kay nang ingon nakahinumdum ko sa imong gisulti brad nga the more nimo putlon the more siya mamunga magkanindot mas quality ang iyang bunga. Usay tugutan sa Ginoo mga pagsulay para pukawon ta para makarealize ta nga kung wala siya wa gitay mahimo. Amen. So mga kaigsuonan sunod ingon sa gihimo ni ang akong mga tiil nga sama sa tiil sa baing lagsaw. Gipalakaw ni ako sa mga habog na nakong dapit ngadto sa pangulo sa mga mag-aawit uban sa mga tulunggon nga may kwirdas mga kaigsuonan. Ingon sa dinhi during situation nga grabe kalisod sumingay niya nga gihulagway niya nga tiil siya hulagway ang tiil sa lagsaw baying lagsaw kusog kay ni mudagan ato kag lasang kusog kay ni sa mudagan pero ngano gihulagway niya tungod kay damo ra naga-pressure sa iyang problema di daw siya maapsan kay ngano man ang kusog nga iyang nabati gikan sa Ginoo. Kuha yung punto nga usahay ba murag ang problema nga kamantay mo nagdamgo mo usahay nga naagi nay taong nagukod ninyo hinay pa kay kusog paspas imong pamating mudagan pero hinay ra kay imong likang hapit ta ka maapsan niya kasulay man damgo ha nga doon na lang kayo sa mga hapit na siya mong likod pero bisan pag usawan nimo paning kamot ug dagan di hinay gyapon hinaot mahinumduman na to ang giingon niya but tulo ka buta ang atong makuha mga kaigsuonan. Unang-una taliwala sa kalisod mo ning atong buhaton pagbuhulat nga mapailubon sa Ginoo bisan kung nahadlok ka mga higay sa kinabuhi hadlok na ka sa kalisod pero magulat ang mapailubon sa Ginoo. Imagine mo, kalihilo pamation nga bisan daw gigukod siya sa problema, gigukod siya kawadon, gihulagway niya ang iyang tiil nga sumbingay sa tiil sa lagsaw kay kusog man nimo layat, damor siya ginagukod sa problema, ang problema di nakaapas niya. Ngano man kay iyang nabati nga ang kusog nga naa niya gikan sa Ginoo. Nabati ba nimo karon nga may parte sa atong kinabuhi nga jud tayong pagpahinumdom sa to sa Ginoo. Ngano man kabalo ba mo nga
bisan maayo taglawas karon wa ta kabalo unsa mahitabo ugma. Daghan kayong naa karon nga wala na ugma. Daghang naa kagahapon aging semana nga wala na pagkasunod semana. Ang atoa lang tagaan natong panahon ang usag-usa. Quality time. Usa na sa kaimportante. Maghulat nga maipailubon bisan og nahadlok ka. Kahinumdum ko ani sa pelikula no, kasagaran sa pelikulang Tagalog, moingon dayon nga ingon ang aktor nga, bilin sa tika ha, kahit anong mangyari, huwag kang aalis. Kasagaran na ni ibilin na ni, bata, usahay, kaning partner nga artistang babae, mo pa gani pag-ingon ni mo, wala na, nigawas na. Kaya nga naman, muhadlok na. Na yung mga higan sa kinabuhi nga, nga na ta ba, hadlok na ta, nag-pray ta ni Lord, pero nahadlok ta. Nag-pray ta ni Lord, pero nahadlok ta, gusto ta mag-una-una, gusto na to, buhaton eh. Pero kabalo mo, the best time, o ang perfect timing na ni Lord. Siya ang nagdala sa perfect timing. So, mo na siya mga kaigsunan. Ikaduha, doon sa katapusan. Pilia ang pagmaya diya sa Dios, bisan pa nga ang tanan, dili maayo. Bilion mo ang pagmaya ka na mag-enjoy ka, bisan ang tanan, dili maayo. Pwede ba na, Pastor? Pwede. Kaya na ay set as an example na to nga si Prophet Habakkuk. Kaya di ay pwede di magmalipayon ang sa katao. Kinahanglan lang, ang kusog nimo wala nagikan sa tao. Kay ang kusog dapat magikan sa Ginoo. Kay nay mga higayon sa kinabuhi mo sugot sa dili. Bisan pa og unsa nimo kasuod sa imuhang. Ako inoon ako'y suod nga tao gikan sa una hangtod karon. Wa gid mi nagka sakitay sulti and even wala mi nagka suyanay sa usag-usa kay kabalo man ko o kabalo siya unsay talent namo sa pag-alagad sa Ginoo. Sama ni. Ang talent niyang di niya makaya ikaw niya sa kuha. Kung ang ako ang di po na ako makaya, ako may kuan sa iya. Kumbaga ba, nakabalo ka, know your differences. Pag wala gani kakabalo kung unsa inyong kalahian, pwede na to ipanghambo, pwede na to ipailang ako ingon ani ko, siya dili ingon ani. Kaya nga naman lalahi man tag capability. Daghan kay mong mabuhat nga dili nako kaya. Siguro gamay ra akong mabuhat nga dili ninyo. Ang gamay ra akong mabuhat nga dili ninyo kaya. So ingon ana ba, lalahi tag talento pero ang pinaka mahibaw-an na to sa term pa, ang pinakamaayong laki, pinakamaayong tao, panahon makatubang tag-problema. Dili tungod kay taas imong pinag-aralan, kaya nimo na nga atubangon ang problema. Na usa ka tawo na ingon sa kuha. So pas kuan ka profession ako na human pas, dili lang duha. Pero pag abot sa problema pas kabalo ka. Mura ko gulay kusog na mubakod sa akong be. Kay usahay kada bang mura gakson ka sa problema kabantay ka damor mahigugman yung problema sa imong di na kaganan biyaan niya higugmaon ka sa problema may yung problema di na biya ko ganan mo biyaan mo tell that do as part part ang problema no di na mo magsige na lang may sige palayo sa pud ako gamay taon ano sige magkuyo dito po nila Hindi na lang magmaya rajon. Magmaya Magmaya. ang sekreto gyud nga nahibaw-on nimo ba? Tanang problema may abot na agyoy katuyuan purpose si Lord. Mo nay dapat natong masabtan, no? Dayon, katapusan, mo ni ang pinakanindot. Mo ni ang pilia ang pagmaya diha sa Dios bisan pa ang katapusan pangita og kusog diha sa Dios para makasaka sa kahitasan bisan pag ubos ka. Pwede di ka makasaka bisan pag ubos ka. Ang hulagway ani is may mga pangandoy sa kinabuhi nga di nimo kaya. Pero pag once saligan nimo ang kusog sa Ginoo, wala ka kabalo nga ang pangandoy lang nimo sa una pero karon tuan na ka dito. Naa naman day ko dinhi tungod kay mas nindot pamation nga ingon ana no mga kaigsuonan. So usa ka example lang nako bago ta magpray. Nga dunay mga higayon sa kinabuhi nga almost nagitang mo give up. Pero hindumi lang kanunay. Aduna gyud dakong katuyuan ang Ginoo sa tanang pangitabo. Ako sa una ang ako ang dili gusto nga mahitabo is kanang mamatay ako ang parte sa akong pamilya. Di ko gusto mamatay ang usa sa parte sa akong pamilya kaya nga naman makaingon ko din ako kaya. Pero kabalo mo pagtugot ni Lord dito na ko na-prove nga tinuod kong sumusunod niya tungod kay nakasabot ko sa katuyuan sa Ginoo. Nanay katuyuan si Lord. Hangi mo na ako manindog ta mga igsoon. Nabati ba nimo karon igsuon nga gilig-on ka sa Ginoo? Ikaw lang makatubag ana samtang nagtindog ka.
Nabati ba nimo karon nga lig-on ka sa Ginoo para mo padayon sa pag-alagad? Kung moabot man ang kawad-on, dili solusyon nga maluyag. Ano gusto ko galingon nga Lord, wala na. Dili na to himong last option si Lord, because God is always waiting for us, no? Ang Ginoo kanunay nagpaabot, naglantaw na to. Nagpaabot siya nato mga kaigsuonan. And then naa ang Ginoo, tabangan ta niya. Nay mga higayon sa kinabuhi nga pwede nga dili ta magkasinabtanay. Nay mga higayon sa kinabuhi even ba nag-asawa dili ta magkasinabtanay. Magtulo ang atong mga luha. Pwede tang maghinilakay. Pero part na siya sa journey na to. Usahay gani makaingon tos tong kaugalingon, Lord, nganong naabot man ni sa akong kinabuhi. Nga dili man ko gusto tang maabot ni. Pero hinaot dili mo masubo ug dili ni makapag-uol sa inyo ha. Ang Ginoo adunay mas nindot pang tuyo nganong nahitabo ka ng mga butanga. Siguro wala ko man ko kabalo, but this time I want you to, gusto na ko nga makatabang sa inyo ha, kanatong tanan. Nga may mga higayon moment sa kinabuhi nga gusto ni Lord nga balik na mga kanang paday na to ang kuan ba kanang pag atubang sa mga pagsulay nga wa na to dama pinaagi sa kusog nga to pangayoon sa Ginoo. So pwede ta karon magkuan siguro. Gamay lang nga kuan sa kanta. Ayun, pwede ta maghawiray sa atong kamot, ha? Sister Miguel, pwede ka maka-closer lang dito. Sige, magkanta. Kamtang mo, kantahan mo to balin yan balik ang kuan. Itong kanta na to ganina. Kaya yun, kusgo na to pagdahig ang Ginoo. Ampo na to karon, so na to wala man din ni uban mga pamilya na to. Pero hinaot na pukaw ta nga usa lang gyud ang ato ang ginatubang nga dili makasabot nato, and that is si Satan. We are one in the body of Christ. Pero usa pa tanan diya sa lawas ni Lord. Na mga pagsulay mo abot, pero kabalo kong kaya nato ni. Iya to kanta. Matod sa pulong, bisan sa kapakyasan, ipasaylo mo ako, O Diyos. Daygon ko ikaw, ipangga mo ako, matod sa pulong, bisan sa kapakyasan, gipasaylo mo ako, O Diyos. Daygon ko ikaw, pagsambahon ug alagaran ko ikaw. Bisan asa pangalan mo ibayaw ko, labihan ang grasya mo, naging kahatag ka na mo. Pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw. Bisan na sa pangalan mo ibayaw ko, labihan ang grasya mo, ikahatag ka na mo. Pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw. Pagamputan itong idugot ng ulo. Kanimo o Dios nga mahigugmaon sa matag usa namo ka kinabuhi. Amahan ining matahom nga kabuntagon ning dapit sa kaudtuhon. Padayon among pagduol kanimo Ginoo ban sa pagila nga nagkulang kami. Nakasala kami sa pulong sa buhat ug sa una-una. Kung nagtuo kami Ginoong Dios, pinaagi lamang sa imong pagpasaylo mahimong takos ang ayan ang matag usa kanamo nga moharong matubang diha sa imong mahal nga presensya. Amahan, gusto namong hinumduman sa dili pa kami mopadayon sa kamaayo sa among mga ginikanan sa una Ginoo.
Manahinumdum kami nga daghang dapit, layong dapit ang among baktasan, pwede kaming mulakaw. Kay doon nami mga pangandoy sa kinabuhi. Doon nami gusto Ginoong makabot sa among kaugalingon. Apan Lord, ang gipangandoy namo sa una, dili man tanan imong gifulfill, but Lord, naa kay pinakanindot nga tuyo ug tumong sa mga kinabuhi namo karon. Gusto nimo Amahan nga mahimo kaming makadungog sa imong mga pulong ug makasinati sa imong kaayo, kay kung wala ka Ginoo wala mi mahimo sa among kaugalingon. Nay mga higayon Lord nga moabot ang kawad, makaingon mi sa among kaugalingon nga di na namo kaya. Makaingon mi Lord nga kami na lang usa. But Lord, usahay nahimong nasipyat kami ni ana tungod kay di ay mi nimo gipabay-an. Gipangga mi nimo og palangga mi nimo og kanunay kang nagapaabot nga mobalik kaming anak kanimo Ginoong Dios. Ug ikaw ang Amahan nga sa tanang panahon nakasabot namo. Yes, Lord. Ining mong higayon Lord, salamat na ining mong panimalay, padayon among pagdinasigay, pagpahinumdumay. Tungod kay nagtuo kami Amahan, pwede mo abot ang wala damang mga pagsulay. Apan mas nindot Lord nga makaduol kami, makapangayo ug kusog kami kanimo daan. Kay nag-abot ni ini Ginoo kabalo mi makaatubang kami, makaharong kami. Kay do na kami kusog nga gikan kanimo Ginoo. Amahan, salamat sa kinabuhi nilang Brother Intong, Sister Ginoo, sa iyang asawa, sa ilang mga anak. Yes, Ini mo panimalay sa mga igsuon usab, Sister Joy, Sister Emibel, Sister Emeline, tibok pamilya Ginoong Dios. Ang man sa kaamahan sa mga kuyog namo karon, Brother Yenian, Sister Rodilin, kanamong tanan, lakip ang mga kabataan, ilang mga anak, mga apo, ug among mga ginikanan, mga kaigsuonan sa pag-alaga dili lamang sa ayungon sa layawan, but sa tibok Negros Oriental. We pray Lord nga damor minimong lig-unon ang pagsulay nga miabot namo aduna kay tuyo ug hinaot malig-on kami gikan Yes, niini. Lord. Pinapasaylo kami sa among mga pagkulang. Sa tanang butang Lord, usahay magtulo ang among mga luha sa among mga mata. Makaingon mi sa among kaugalingon Lord, makaya pa ba namo ni? But Lord, salamat. Kay wala mi tingog nga madungog nga kusog apan dunay samuan nga nagdasig ka namo. Nagdasig ka namo pinaagi sa ubang tawo Lord nga mopadayon kami. Bisan pa man taliwanan sa kalison. Salamat Ginoo. Kabalo mi Lord nga dili kayang bungkago ni Satanas ang gisugdan niya pagpamuhat sa among kinabuhi. Imo kaming giluwas. Naghatag kag paglaom sa among kinabuhi. Ug salamat Lord sa imong kamatayon ibabaw sa cross nga mahinungdan nga sa imposibleng butang mahitabo Ginoo sa among kinabuhi. Ning matahom nga kabuntagon dapit sa kaudtuhon dungog himaya kanimo lamang sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Amen. Praise the Lord. Salamat. May action na po dyan, kulim mo. Wala na po